Mayong buntag ninyong tanan. Mayong Pasko. Ingnaangi mong tupad. Mayong Pasko. Nya salamat. Ikawalo na karon kaadlaw. Ikawalo na kaadlaw. Nya mayo unta. Dili lang kutob nga moingon kita. Ay, salamat. Hapit na gyud mahuman. Di lang unta ana dihang kanang pagbatiyaw, paglantawa ang atong muduma magmadako ang atong ipadako sa atong paggalingon sa ulugon ta kay Pasko na. Sa ulugon ta kay Pasko na. Salamat di ay ang katong nanganta karon mga batan-on, mga salamat sa inyong pagmata. Nakamata uroy kining mga batan-on. Unya kining ako lang yun yung litukon kanabang kanang tagas buhok nga nagduyog nila kanabang taas na siya buhok niya kungkung raban niyang buhok primero na kung kita ana niya duyog siya kapilya kanang gitara niya karon saan na iyang gigamit organ o basta kanang ana ba may ni siya umaabot ba ni siya nga kanang sa kalidad nila ni Monsignor Rudy Villanueva or Ryan Cayabyaba watakibaw kanang nahadina abot ang sumusunod nila ni Pilita Corrales na abadiya watakibaw pero tataw kayo matud pa sa Ebanghelyo karon tataw kayo nga nagbansay-bansay practice man sila nagdumdum sila sa simbahan dinhi niya magpractice sila mayabag man og maunsa basta kay nagpractice sila niya gianad nila ang pagkanta ug ang pag-agda sa kasaulugan matud pa sa ilang gikanta una karon sadyaon ta king yuta niya salamat sa atong nadungog kagahapon ani Padre Saki ba kahinumdum pa mo sa humba kanang humok nga baboy na og akong paborito katong humba og katong buwad buklad og ladlad bulad ana og of course ang nindot ang ari mangihi silula nga arinula og labaw sa tanan ang kaanindot sa pulong duol og lantaw nindot atong pangayoon ka ng grasya mo duol ta balik sa atong kaugalingon sa atong kasing-kasing ug atong malantaw unta atong matanaw ang kaanindot sa pakiguban sa Ginoo sarang ikaagda nato sa atong kaugalingon sadyaon ta king yuta kay may Ginoo kita nga nagpakataw ug nakig-uban natong tao nakig-uban kanimo salamat sa maong panglantaw sa pagduol ganahan kay ko ng termino pagduol aron atong matanaw salamat sa atong nadungog ni Padre Pruilan atong miaging adlaw kabahin sa pagkalangyaw naarabay tambag sa in English nga nag-ingon don't talk to strangers ingon ana pero kita giagda nga isig magpapanaw man kita mga langyaw unya ang balaang kasulatan nag-agda man nato nga ang atong pag-abi-abi ug pag-atiman sa gikinahanglan sa langyaw samara nga ang atong gibuhatan sa ingon ang Ginoo sab nga naa uban niya nindot atong ikalipay ang pagtinabangay kay kita mga langyaw man labi na dinhi sa ato ang parokya ubay-ubay man ang dili lumad na tao ngani
mga langyaw apan nahimo kitang katilingban kay atong giabi-abi ang matagusa ug nakiguban kita sa matagusa kay kana laging matud pa sa tima kay atong giila ang atong pagka journeying together niya kagahapon kanang nakadawat ko ba og pinutos apil ang card nga nagingon sa kanang Christmas card ba nindot ang pagkasulti usa lang kalinya pero nindot miingon believe in the magic and the beauty of Christmas. Believe kay numdum kay nay believe gisuwat sa Christmas card believe in the magic and beauty of Christmas. Atulsad nga ang salida nga akong natanaw kagahapon pastilan si Santa Claus gikidnap bastang naugawa sa lidaha gikidnap niya nindot ang dagan sa tima sa salida tungod kay let us save not just Santa Claus pero atong luwason si Christmas kay magunsa na lang ang kalibutan kung i-cancel ang Pasko karong tuiga basta ninduta unya ang nakaluwas nakasave sa Christmas matud pa kay nakakita nakaamgo balik ug miamgo balik gibuntog si dautan pinaagi sa pag-ila balik sa nindot ug maayo sa matag usa nga may buntog sa dautan nga mupapas sa espiritu sa magic sa beauty sa gisaulog nato nga Pasko. Ato miaging semana ba kanang nakaadto ko nga diha pa sa balay ni dakong balay ni Kuya sa City Jail. Wa ko mapreso puro bida kanang dito bitaw ko niya kanang naay kompanya nga naghatag og livelihood sa mga nasa prisuhan atong iapil sila sa atong pagampo niya matud pa ni Father Froilan kanang ang gingan nila kanang persons deprived of liberty niya nuna sila termino nga gigamit ngadto kanang laya makalaya nangutan ako sa uban kanang pila nakakatuig nga ni nay 4 nay 8 nay 15 nangutan ako kanusa man ka mahuman nga ni matud pa nila nay sunod tuig nay 2028 niya inigsulti nila ba kung kanusa say kanang luya pero kung pahinumduman sila bisan ng 2028 pahinumduman sila doon na lang makakita ka sa spark sa ilang mata nga malipay nga nagpaabot nga duol na diay pero kibaw mo nakabuhat ka sila dili maayo or dautan mo nang naa sila diha pero kibaw ka kung sa inindot ug maayo nga balita tuwa sila dito sa sud pero sa mga buutana na kung pananglitan gusto ka mabuutan suway tinud anay pastilan ako bitaw gingnan ng coordinator nga to kabuutan ba nila sa bitaw Pader kay naaman sila nga ni pero usahay inigtuan na sila sa gawas mubalik ang kabuhang usahay kagahapon ba human sa misa sa Lasutso ingnon man na dili commentator ingon pa kanang
atong pasalamatan. Nagilitok man ang akungan, si Pio Dilihero. Buwanga. Pagkahuman sa misa, nabito ingon, Pader, Dilihero imong apelido. Dilihero rabasad ko. Nandiyan nagpaila. Buwanga. Nagipangutana ko niya, kaila ka Judyo, Pader? Buwanga. Nalimot ko nga akong angga Judyo sa di. Ay, mitubag man na sa ko. Ako tingaling parinti, istorya na ita karon. Buwanga. Sayang pagsulti. Sayang pagsulti ba? Sa moni muna. Nakaingon ko. Ako bitaw na nga Judyo. Lawgawa. Ingon siya, ikaw ni Pader? May gamay magkulimon tiyan. Kulawgawa. Ang iyang mahinumduman din ako. Ang ako lang tiyan. Pero nindot, mingon man siya, igwapo lagi ka, Pader. Buwanga. Dita ko ganahan, mulito ka na. Kay mauwaw ko. Pero bahala na. Usahay. Nindot man litukon ug ilhon ang mga nataligam-an nato sa atong pagkakita. Usahay. Dili ta makakita sa mga nindot ug maayo nga atong gipuy-an na. Yan nindot ang panawagan. Sadyaon ta ang yuta. Ayaw taligam bisan duna kay mga kasaypanan o kalapasan nga nabuhat sa imong pagkaikaw. Ayaw taligam may nindot sa maayo nga imo untang makit-an balik sa imong pagkaikaw. Ayaw kauwaw. Dawata lang sad. Atong ikauwaw ang atong pagkadautan, pero ato sang ikalipay. Ug din ato ikauwaw ang nindot nga imong gibansay. Nya karon Pizza 23 na ato tang makitan, ato tang mailan, ug atong makitaan balik ang nindot nga pinaskuhan nga gihatag sa Ginoo sa matag usa. Ang iyang pag-angko nato nga iyang mga pinangga nga anak. Kana atong agdahon ang atong kaugalingon, sadyaon ta king yuta tungod kay atong nakitaan balik ang kaanindot sa atong pagkapinangga. Pinaskuhan na nato pinangga. Amen.